Mga igsoon, mga anak sa Dios. Magsugod taog gamay nga quiz. Nakoy giandam nga tulo ka pangutana. Unang pangutana, ikapila gani nga kapitulo sa Ebanghelyo ni San Mateo gikan ang atong gibasa karon? Kahinumdum pa ba mo? Yes, ikalima nga kapitulo. Gipangutana gyud ni nako para pareho taog gunahuna diha sa atong pagpamalandong nining atong Ebanghelyo karon. Ikaduha nga pangutana. Pila man ka bersikulo anaa ang ikalima nga kapitulo sa Ebanghelyo ni San Mateo? Ang Ebanghelyo ni San Mateo, ikalima nga kapitulo, na ay 48 nga bersikulo. Ikatulo nga pangutana, asa na ganita nga bersikulo sa atong Ebanghelyo karong adlaw? Yes, nata sa bersikulo 38 hangtod 42. Pasabot diay nga naanata dapit sa lubot o sa katapusan nga bahin sa ikalima nga kapitulo sa Ebanghelyo ni San Mateo. Nganong gipangutana man ni nakong mga pangutanaha? Gipangutana ni nako aron masabtan nato nga naanata dapit sa katapusan nga bahin sa chapter 5 ni San Mateo. Angay natong hinumduman nga kining kapitulo 5 o chapter 5 sa Ebanghelyo ni San Mateo nagsugod pinaagi sa pagpahinumdum ni Jesus kinsa kadtong mga bulahan. Si Jesus tuwa sa bungtod o nagmaymay siya sa iyang mga tigpaminaw diha sa pagsulti kanila. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. And so on. Matthew 5:3-4. Sa binisaya, bulahan ang mga kabo sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang mga nagbangutan kay sila pagalipayon og uban pa. Kining maingon ta pasiuna o introduction di sa chapter 5 sa Ebanghelyo ni San Mateo nagtudlo nato, dili lang kung unsa ang bulahan, kundi kinsa ang bulahan. Kinsa ang bulahan nga mo'y nagbuhat o nagsunod ni ining tanan. Mao nga sa pagpamalandong nato ni ining kinatibukan sa chapter 5 sa Ebanghelyo ni San Mateo, kita gipakita sa pagkat-on og dugang bahin sa kinaiya ni Jesus. Unsay kinaiya ni Jesus? Kinsa gyud ay ni si Jesus? Mao nga ang kahulugan diay sa pagkamatarong dili kung unsay gisulti sa Dios apan kinsa ang Dios. Gisugdan ni Jesus kining pamalandong sa pagpahinumdom sa iyang mga tigpaminaw kung unsa ang nahibal-an na nila. You have heard that it was said, an eye for an eye, a tooth for a tooth. Matthew 5:38. Nakadungog kamo nga kini giingon, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Kini nga prinsipyo mao ang sukuranan sa hustisya sa ilang panahon. Ug sayod kaayo niini ang mga tigpaminaw ni Jesus. Unsa may makutlo nato nga pagtulunan dinhi? Unang punto, ang pagpanimalos dili maoy kasing-kasing sa Dios. Ang pagpanimalos bisan pa og kasagaran nga emosyonal nga tubag kung kita masakitan, wala kini sa kinaiya sa Dios. Sa tibuok balaang kasulatan makita nato nga ang Dios dili mo balos sumala sa gibuhat sa tao, kundi maluluy-on, mapailubon og puno sa grasya. Ang iyang hustisya dili sama sa hustisya sa tao nga sa kasagaran magikan sa kasuko ug sa kaligut-gut. Kana ganing kung nahapakan ka, hapakon sad nimo. Kung imong pares nangabit, aw nangabit sad ka aron makabalos ka. Ing ana ang tawhanong pagpanimalos. Apan dili ing ana ang naa sa kasing-kasing sa Dios. Sa Old Testament, gigamit ang balaod nga eye for an eye, tooth for a tooth. Exodus 21:24. Aron mapugngan ang sobrang panimalos ug aron patas ang hustisya. Apan sa bagong kasabutan o New Testament,
gilabwan kini ni Jesus sa mas halangdon nga prinsipyo, ang gugma sa kaaway. Gingon ni Jesus, "But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you." Matthew 5:44. Apan ako nag-ingon kaninyo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo alang sa mga nagalutos kaninyo. Kini nga sugo dili lang usa ka moral suggestion, kundi usa ka sugo gayud, usa ka revolusyonaryong paagi sa pagkinabuhi nga nagpakita sa kasing-kasing sa Dios. Si Jesus mismo wala manimalos sa mga nagsakit kaniya. Sa dihang gilansang siya sa krus, wala siya nanunglo kundi nagampo. "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Luke 23:34. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang kasing-kasing sa Dios puno sa kaluoy, dili panimalos. Ug kita, ingon nga iyang mga sumusunod, gitawag usab nga mga saksi sa iyang kaluoy, dili sa kasuko. Pananglitan, si San Esteban, ang unang martir, sa dihang gilabay na siya og bato, wala gyud siya nanimalos. Ug sa katapusang higayon sa iyang kinabuhi, nisinggit pagani siya, "Lord, do not hold this sin against them." Acts 7:60. Ginoo, ayaw isipa kining sala, batok kanila. Ang kalibutan mahimong magdaog sa kasuko ug balos, apan ang kasing-kasing sa tinuod nga Kristiyano mao ang pagpili sa gugma bisan pa sa kasakit. Kung magbadayon kita sa pagpanimalos, kita magpadayon pod sa cycle of pain. Apan kung mupili ta sa pagpasaylo og kaluoy, nagpadayon kita sa gahom sa grasya sa atong komunidad ug pamilya. Busa ang pagpanimalos, dili kasing-kasing sa Dios, tungod kay ang iyang kasing-kasing gusto nga matudluan ang makasasala, dili silutan lamang. Gusto nga ang tao mo balik sa Dios, dili mo talikod sa dayon. Ang pagpanimalos, dili maoy kasing-kasing sa Dios. Ikaduhang punto, ang gugma, kaluoy ug pagpasaylo maoy kinaiya sa Ginoo. Kung ato lang yung susihon ang kinaiya sa Ginoo sa tibuok balaang kasulatan, makita nato nga ang pinakatinubdan nga kinaiya sa Dios dili ang paghukom kundi ang gugma, love, kaluoy, mercy ug pagpasaylo, forgiveness. Ang gugma sa Dios dili conditional. Sa pagpadala sa iyang anak nga si Jesus, gipakita sa amahan nga ang gugma dili lang sa mga matarong kundi bisan pa sa mga makasasala. But God demonstrates His own love for us in this. While we were still sinners, Christ died for us. Romans 5:8. Apan gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato niini. Samtang kita mga makasasala pa, si Kristo namatay alang kanato. Ang kaluoy sa Dios di ay mas lapad pa sa atong mga kalapasan. Ang Salmo nagkanayon, "The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love." Psalm 103:8. Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko ug tugob sa gugma. Ug usab ang pagpasaylo sa Dios dili limitado sa isa ka higayon. Sa Matthew 18:21-22, gipangutana si Jesus kung pila ka beses kinahanglan pasayloon ang nakasala. Ang tubag ni Jesus, not 7 times, but 77 times. Matthew 18:22. Dili kapito, kundi kapituag kapito. Ang pulong ni Jesus nagpasabot og walay katapusan nga kapasayloan tungod kay mao kini ang kinaiya sa Dios. Ang gugma, kaluoy ug pagpasaylo maoy kinaiya sa Ginoo. One last story. Sa panahon ni Jesus, ang pagsagpa sa tuo nga aping kasagaran buhaton gamit ang likod sa kamot. Ilhanan sa pakaulaw o insulto
Dili lang pisikal nga pagdapat aron pasakitan ang usa ka tawo. Sa Hudiyo nga kultura, ang backhanded slap, likod sa kamot, simbolo kini sa pagpakaubos sa usa ka tawo. Dili lang pasakit sa lawas kundi pagdegrade sa dignidad anang tawhana. Ang tubag ni Jesus, ihatag usab ang imong pika sa aping. Dili pa sabot nga magpatuyang lang nga pasakitan ka, kundili usa ka pamaagi sa dili pagbalos o non-retaliation tungod kay sayod kang dili ubos ang imong dignidad. Kini usa ka paagi sa pagbuntog sa dautan, pinaagi sa kaayo o pagpakita nga wala ikaw magpadala sa paagi sa kalibutan. Ang tinud-anay nga gahom sa Kristiyano dili day makita sa pagpangilog og katungod ug pagpakaulaw sa kaaway, kundili sa pagpahunong sa giingon natong cycle of violence. Pinaagi sa pagtanyag og kalinaw ug pagpugong sa kaugalingon. Dili nato pasabot nga pasagdan lang ang kalapasan, panwala nato gitugtan ang kasuko nga maupoy mulamon kanato. Mga igsoon, mga anak sa Dios, si Kristo nagtudlo nga dili gayud di ay kita angay manimalos sa mga nakasala kanato. Ang pagpanimalos mupalungtad lamang sa panag-away nga mo'y hinungdan sa wala na po'y katapusan nga pagpasakitay. Ganahan ba mong magpaka-Kristiyano human ninyo ni nadungog? Ubasin gusto na ninyo nga dili na lang mutuo Ginoo aron makapanimalos mo. Atong ang kunon nga taas gayud di ay ang batasang moral ang gipangayo sa atua sa Ginoo. Mao nga makapanghupaw lamang kita aning atong nadiskubre karon kay sayod tang sa daghang higayon daw murag gipili jud nato ang panimalos. Maong angay pahinumduman nato atong mga kaugalingon nga ang atong nagunang katuyuan sa kinabuhi mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Busa kita kinahanglan nga muilata sa matag sitwasyon, pinaagi sa pagampo og pangamuyo aron dili ta makahimo og salaod sa uban. Apan sa kaalam magpadayag sa Dios nong gugma. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.